Ang Department of Trade and Industry pinaagi sa Philippine Trade Training Center o sa Development Center for Future Leaders Incorporated mo pahigayon og second negosyo sa kabataan, Entrepreneurs Hip Development Training. Ipahigayon kini dinhi sa Dakbayan sa Sugbo karong Agosto 24 hangtod sa 27 ubos sa tema nga MSME Reboot, Inclusive Startup and Recovery Sangguniang Kabataan Edition. Ang training gitumong aron makamugna og grupo sa mga batan-ong entrepreneurs sa grassroots level. Pinaagi sa Sangguniang Kabataan Officers ug ilang mga konstituente. Pinaagi niini ang DTI, PTTC ug ang DCFLI mo reorient sa mga SK kung unsaon paghiusa sa ilang panikamot ug resources alang sa mas significant ug high impact programs ug mga proyekto nga makabenepisyo sa ilang mga batan-ong konstituente. Isip suporta sa mong kalihukan, mi-issue og memorandum circular ang DILG sa pag-authorize sa mga SK officials nga motambong sa maong training ug sa tanang LGUs nga suportahan ang second negosyo sa kabataan, entrepreneurs, health development and training.